Hayan dili na unya kinahanglan pang mulabang sa laing isla o baka sa mainland Lapu-Lapu ang mga tinun-an sa junior high school nga taga-isla sa Ulango. Kini human gihatagan na og permit sa DepEd Region 7 ang Ulango Elementary School nga mamahimong usa ka integrated school. Ani ang report. Gibutyag ni Dr. Reynold Vilos, Chief Education Supervisor sa Schools Governance and Operations Division sa DepEd Lapu-Lapu, nga hayan sa pagsugod sa school year 2023-2024, may mga tagwan section na sa grade 7, grade 8, grade 9 o grade 10 ang Caohagan Elementary School. Apan kay sa 2024 pa mabutang ang budget alang sa additional school building nga pabarugon sa dapit. Alang sa junior high school, mugamit lang una ang tunghaan sa mga kasamtangang classrooms. Dagko og hamugaway ang kasamtangang mga classrooms sa Caohagan Elementary School ug gamay lang ang ilang enrollees. Para ma-cater o masulod na to ang mga junior high school, mo adapta sa double shift nga classes. So posible ang kinder o grade 1 to 3 mag-double shift sila. Lakip sa gipangandaman usab karon sa DepEd Lapu-Lapu mao ang pag-hire og dugang tulo ka mga magtutudlo nga mo-handle sa junior high school. Sa atong division, part sa atong division, ato to siyang giawhag nga mo submit og report kung pilay prospect niya nga mga estudyante para maulokitan sa atong division og mga teachers para sa incoming school year 2023-2024. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Narondina, Balitang Bisdak.